everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nia ang katapusang sumpay ning sugilanon Layla Libat. Rickson nga namisikam na imong mata. Layla, tuwa sa bahay si Venus. Og mamusil ko no siya sa mga tao sa bahay kundi kung pauli. Hala, desperada na ko niya. Pagtawag ng pulis. Dili. Pero unsa may plano nimo karon, Rickson? Ato bangon si Venus, Layla. Kinahanglang way maangin sa iyang kasuko na to. Mupauli ko sa bahay. Mauban ko. Unsa? Kung magpapriso ka, magpapriso ng sab ko, Rickson. Layla. Kung moatuban ka kamatay, mauban ko ni mo, Rickson. Pero, Layla. Ikapoy na sa kwening kalaki, Venus, uy. Bahala ng Ginoo na to, ani. Layla. Rickson. Layla. Unsa man ning nahitabo na to? Mao na gini pagaing nun. Hindi kinahanglan mo pilit ta. Musukol o mudagan. Unya, wa ka mahadlok ni Venus? Umagani ko mahadlok sa mga kontrang papa sa una. Si Venus pa ka. Mukaon kong balas pistola ron, oy. Kun mao na. Dali, mamaulit ta. Atay na kita ni Edith ko, eh. Dili pa. Bangag sa ilo! Ayaw mo glangas, ha? Init ang among karon. Mao ka na! Why mo gawas ninyo? O ang mo doon sa pultahan sa gawas, akong pusilon! Ogoy, kamo mga katabang diha! Sige, linya mo diha! Day Venus? Sir, dako ba yaning sangay niya gibuhat? Bangag sa ilo! Kadtong Rickson ang nakasa, kay iyang giabandonar ang pinangga kong anak. Nangabit si Rexon! Mauna ang dako niyag sa! Unya, nang haras mamo karon. Nang hulga bagang mamusil. Dako man ang kaso, Venus. Hawa ko'y labot! Purbida! Puslan man nga di baluwa ni Rexon ang akong pagkaasawa! Maayo pagbanabla! Mahimo na ko sila pusilon kay kabit sila! Unya, kakita ka na to! Hilom ha! Hilom! Buhi pa ko, ma'am? Okay. Uway dugo. Buhi ka pa. Bangag sa ilo! Sir! Batan lagi mo. Venus, ayaw pabuto. Magkadapit kang pagtagad sa mga silingan. Ma'am, nabuang na ka, ma'am? Nabuang na ko, Digoy! Busa, ayaw kong surang-surang nga! Huwag hindi ka mag-komedya, ma'am? Tanaw ni mo, ha? Nag-komedya pa ko! Habi ni mo, kapat yun nun na kay kong tao! Busa, tawag ka si Rexon, o padali Uy! Rexen! Ni anak ko. Huwag niya nasab ko! Kaya nga, hindi na sila Layla! ni mong duha! Niya na mag-ibig, Venus. O sa may buhato ni mo, ha? Kini, bati na. Kung gusto kang ipapriso mi, ipadakop na mi. Pauli sa ato! Rexon! Pauli sa akong anak! Uy! Bisan unsa pa'y mahitabo, Venus. Bisan unsa pa'y mong buhaton. Di ko mubalik sa imong kinabuhi. Busa, sige, ipapriso na mi si Layla. Kaya di gud mi magbuwag bisan mag-unsa pa ka. O sa may kipangabot ni mo, Venus. Pagtawag ng pulis, ipapriso na mi! Mag-salpahis mo! Ikay salpahis, ma'am! Pag-yun na mo! Venus! Di ipaubos ng imong armas! Nagdidili taon mahimong makapatay ka! Hindi buhat ko na ang tanan! Ano ni makita ni mo? Kung noon sa takakabahal, Rexon! Pero kahit kag-off! Busa! Mamatay ka! Mamatay ka, Layla! Mamatay ka! Ayaw! Venus!
Si Rexon ang napusilan mo! Rexon! Rexon! Sorry! Sorry! Rexon! Sorry! Ayaw mo, Julia! Oy! Binos! Binos! Dili! Mga pulis! Mga pulis! Rexon! Rexon, paningkamot taon, oy! Rexon! Layla. Ayaw ko biyahe. Oh, dili ta kabiyaan. Paningkamot taon, mabuhay ka. Rexon! Ayaw mo yung ngay mong mamata! Rexon! Pagawas ako diri sa prisuhan pa. Pa, dili ko ganahan diri. Bida! Ayaw ka malaka, Venus! Mangita ko paging kagawas ka! Pagkada kong sayop sa atong gibuhat! Bangag sa ilong! Ikaw na hinuon ang misangko ni Nisprisuhan! Pa, dili ko ganahan diri. Oy! Gusto ko ginawa diri. Oy, Venus! Venus! Dili ko ginawa. Venus! Venus! Oy! Tabang! Tabang mo! Ang akong anak! Naglisunong ginhawa! Tabang! Giataking akong anak! Tabang! Bimbo, manibat na ta. Oh, tita. Hapit na mo man ang pagudit. Mabuking na ta! Basta manibat na ta! Ha? Oo, tita. Ma'am Lorita. Sir Bimbo. Dili ka mo magabiya din sa building. Dili! Tita, wa ko'y labot ini, tita, ha? Imong ideya ang tanan. Attorney! Lorita, nganong nakahimo ka man ni Sir Luisito? Gikawatan mo ang kwarta sa kumpanya. Attorney, si Bimbo ang sinugdanan sa tanan. O siya ako, tita. Dako ang pagsalig ni Luisito nimo. Pero imo ning giabusahan. Busa inyo ning tulubago ni Bimbo. Andam na ba ang tanan natong butang, Tikoy? Yes, ma'am. Andam na. Pero ngano nag-uol ka man, ha? Ma'am Teresita? Magkabuwag-buwag na kita ni Tikoy. Ma'am, ingon ini magyud ang panahon. Hinahanglan nga kita magkabuwag aron magkatipon tagbalik sa una. Unsay puot ni mong ipasabot, Tikoy? Kini lang yun ang timani. Sa sunod atong paragkita, may pao ka na sa aniya sa akong tukan. Hilom, oy. Sige, paduding. Unsa magyud ka, Digoy? Manguyab ka na ko, dili? Sige na. Kapoy baya nimo. Sige, atangs imong isulti. Manguyab ka ba na ako o dili? Unsa man, manguyab ka o dili? Manguyab na, oy. Unsa man sugton ko nimo, be? Pag-animal nimo. Idugay naman to kang gisugot amawa. Kawa lang ka kasabot. Unya, ana na ta. Gusto ko, ana. Gusto ko, ana. Otoy ba yun? Ano dayon? Pwede na tang mag-ana. Ano yun dayon? Gusto na ba kang gusto na ko, ana. Bastos man ko. Gunitay ba sa kamot? Gunitay sa kamot? Oy, Uy. Digoy. Unsa man na? Nag-agbay na ka ni Tita Teresita. Nakasingit gud sa ending. Kami na mao nang gusto namin ana. Gusto namin ana. Nang nagunitay na Miss Kamot ba kay mag-anak ni? Hoy, congrats ninyo ha! Aw, nindot yung pagkabakasyon na. Kay, happy na sa mong duha. Sige, maglarga na ta kay gusto na ko ana. Kalang mo yun ako sa isla ni ma'am. Mulang mo yun ako. Usay mo. Aw! Oh, yabangan o mag-map. Tweet heart, tweet heart. Tweet heart. Ikarga na sa luwi sa auto ang bagahe kay ikarga ng isla. Magana.
Ito. Uy. Kumusta na si Venus? Orbida. Bangag sa ilong. Panuay nga way sungay. Intawon, paralyzed paghihapon si Venus. Saan na mga tanan dito? Kung amo pala utang gidawat, nga di gid para amo si Laila o Grigson. Di ka na tayo mahitabo dito. Sige. Ikaw na'y bahala ni Venus. Venus, kumusta? Naibaw kong magkasabot ka na ako. Mamalik lang tas Ginoo, Venus. Mamayad lang tas itong mga sahang nga nahimo. Ay kabala ka. Ay kabala ka, Venus. Punungan ta ka na imong kahinta. At timanon ta ka, Venus. Laila. Naaramday ka din dapit sa baybayon. Nakunahon na lang ko sa itong giagian, Rickson. Kalimti na ang tanang sakit niya atong nagian, Laila. Rickson, abi ni mo no? Huwag ko magtuo nga kita gidang makapakasal. Ako sab, og malipayon kay ko, Laila. Ikaw giday ang babae nga akong gipamita. Uy! Ayaw kong sabligig tubig Tagpawin ko ng duha, oy! Dagan, alam dilit ka masiguan. Laila, paminaw. Ayaw kong padaganan. Hala. Sakit akong tuwan ko. Laila, kinahanglan parehas kita nila ni Noy Digoy ug Teresita, ha? Bisan na matiguang na ta. Nga happy lang gyapon kay ta. Aw, upa! Ug aron maparehas ta nila. Dali. Alsahon te ka paingon sa dagat. Huy! Huy! Rickson, matupat na! Kita na sa ibang kanoon. Kita na'y Tasam ka, aron itugbo sa dagat. Uy! Matumbata ni Gory! Uy! Uy! Mata ng alsa-alsa, sweetheart. Basta. Ikaw ang nuluran! Okay na, sweetheart! Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon, Laila, Libat, og niya ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Laila og sa papel ni Lorita, Generica Vidal. Sa papel ni Rickson, Jeffrey Gabonada, Venus, Jelly Haka. Sa papel ni Bimbo og Tito Luisito, Alex Repolyo Lara. Sa papel ni Digoy, Francis Iliaga Espares. Og sa papel ni Teresita, Marites Parba Albores. Sa papel ni Papa, Director OG Compo Krakasa, Attorney Militon, Ricky Bangis Garing. Inabagan ning musunod, Rantrax, Ariel Iking Mangkaw og Jennifer Dato Minyosa. Kining maong sigilanon gisuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni OG Compo Krakasa. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mangkaw. Mga tunog ug kasikas Ricky Bangis Garing. Sa ngalan sa RMN Radio Mindanao Network. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson magaingon ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi lamang sa RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!